sa labing dul kanimo, ang dapit nga kanunay gitinguha ko. Diin mabati ko kanunay, katahom sa presensya mo. Kayang tinud nga katabawan, di alam ang kanimo makaplagan. Iya sa labing dul kanimo, mabati ko kanunay ang imong tugma. Di masinabi ko kanunay ang hugot mong mga gagos. Diin na kang pahit ni mga luha ko. Dada ko, Diyos, sa labing dul kanimo. Diha sa labing dul kanimo,